Kining akong center stall mao ni ang original nga gisulob nako pag ordination. Ya, kining akong chasabol mao ni siya ang gisulob nako pagkantamisa nako June 28. Ya, kining alba dili na ni mao, bag-o na ni. Pero basig isulob pa to nako niya. So mga igsoon, ang kinabuhi nato dinhis kalibutan matud pas unang pagbasa mura di ay tag mga ulay nga dalaga nga gitagana aron mahimong putli nga asawa ni Kristo. Kay kita man ang simbahan, niya ang simbahan asawa man ni Kristo, si Kristo may bana sa simbahan, mao na nga matud pang San Pablo diri sa unang pagbasa, naningkamot gyud siya nga dili masaag ang atong gugma, nga focus kita sa paghigugma sa atong pamanhunon nga mao si Kristo. Nilingi ay mong tupad pangutanay na gusto kang mamana ni Kristo. Hingna kinsa maroy imong first love, si Kristo o another one? Matud pa ni San Pablo, kamura ba dali kay mong matintal ang ebanghelyo o ang Kristo nga akong giwali, giguba ra ba ni sa ubang magwawali? Matud pang San Pablo niya, kamusad musunod lang dahil mo dito, muragid mo si iba dito sa paraiso nga nakuha lang dayon sa lansis sa yawa. Kamo wa pa mo makuha sa lansis sa yawa. Kuha mo gayong pari, kamo na ba? Ay, dali kita makuha sa lansis sa yawa. Muna, si Kristo mitugot og mi-ordain og pari nga mao ang mga apostoles, og si Kristo mipili ni San Pedro nga mao'y pangulo sa mga apostoles. Mo nang kita sa dinhi ang atong sit up na atay obispo, naa ang Santo Papa nga mao'y representative sa authority nya, sila mo distribute sa maong authority sa pag-ordain o mga pari. Muna kaming mga pari, mahimo lang ming valid na pagkapari basta giordinahan mi validly sa usa ka validly ordained bishop. Sa akong kaso, si anhing Cardinal Vidal, Ricardo Cardinal Vidal, mao'y nag-ordain namo. Kani si Father Lidio, unang batch sa giordinahan ni Archbishop Palma, si Father Lidio, Father Arnel, ako naman ganining estudyante sa SPFY seminaryo, si Bishop Palma na may nag-ordain. Nakaabot pa ko ni Cardinal Vidal. So muna, unya ang validly ordained priest, ang iyang katungdanan sama ni San Pablo nga usa sa mga ligong haligi sa atong simbahan, mahog sad og equal sila ni San Pedro, the two pillars of the Catholic Church, Catholic faith. Nag-andam or mag-andami kami mo'y mugiya sa katawhan aron mahimong putli nga pangasawunon sa Ginoo. Nang ako dinhi bisan og dili sad kayo ko putli, ning kamot gyud ko gwali nga maputli unta mo. Nya matud pang San Pablo, usahay maminaw ang mga tao, usahay mura ra siyag buang-buang nga nagsigig sulti pero wa nay naminaw, murag buang.
Ako ka diri magwali ko, maminaw pa mo? Ha? Maayo di ay. Maayo kay maminaw pa dai mo. Nya unsa may inyong nadunggan ako? Ayan, baligyag slat. Oh, di ba? O na number 1. Ikapadiro sa may relasyon na ng slat imo ibaligya og sa pagputli na mo. Kuala na ba? Usa man gus makapaputli nato kana gyung kamautang mo let go nining mga butang sa kalibutan. Kanang kamautang mo give up ba sa mga butang sa kalibutan. Pero ato na ganing angkonon ang mga butang sa kalibutan, anha kita mayawaan. Mo na kining atong baligyag slat dinhi, practice lang ni siya og letting go kung gikinahanglan. Asa man nato ihatag adto sa simbahan. Mo na relasyon aning baligyag slat. Kining tanan nga gibuhat dinhi sa simbahan, ang sistema sa simbahan nga gipatuman namong mga validly ordained priests sa Catholic Church, mga pamaagi ni aron ta maputli ug aron ta masuod sa Ginoo. Sa atong ebanghelyo karon gitudlo ni Kristo ang pag-ampo nga maogyoy insaktong ampo aron masuod ta sa atong Ginoo. O kung saon man, aron mahimot ang intimate sa atong Ginoo, ato siyang tawgon nga amahan, Aba, or Father. Kinsa ninyo dinhi ang tinuod yung nahigugma sa atong amahan nga langit nun, taas sa kamot. Kanang wa mo pataas, nahigugma na sa demonyo. Arang-arang kay na ay ubay-ubay kita nga ni angkon nga kita suod or nahigugma gyud sa amahan. Unsa may mga pila ka mga timaan nga nahigugma tas amahan dinhi sa atong pag-ampo, niingon dinhi matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud magsupak-supak sa kabubuton sa Dios, ta sa kamot. Wa na ni isa. Mayo kay mga honest mo. Ang sunod nga timaan nga suod tas amahan kaning pag-ingon ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag namo karong adlaw. Mura tag mga kuyabog bas langgam nga nga naghuwat lang nga hatagan pasabot total trust in God's providence. Kana bang moangkon ta nga wa gid tay mahimo kun wa siya. Maunay ikaduha nga makapasuod nato. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud plano nga magtigom og daghang kwarta taas ang kamot. Arang-arang kay naay ko anit ni isa no kasagaran mga buangon gyud magtigom na ganita nya gusto na ta nga kanang kita na gyud maoy mag-secure sa atong future, mawa na nang angkalan-o namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw wa maingon ang kalan-o namo karong simanaha or sa matag simana, wa sa maingon ang kalan-o namo matag buwan ihatag namo karong buwana. Wa karong adlaw ihatag sa karong adlaw. Mao nay 100% dependence on God nga makaingon ta kun wa ang Ginoo ugma wa na koy mahimo. Pero kana mga nagtigom og kwarta sa bisan pag duha ka tuig, bisan pag napo ka tuig, okay ra nako. Ana kay daghang kwarta. Mo ra ba na gitudlo si Yawa karon mo na ingon San Pablo, maminaw ra ba dayon mo sa lain nga ebanghelyo. Unsa may ebanghelyong lain? Moingon pagtigom gyud maayo aron secured ang imong future. Unsa may ebanghelyo nga gitudlo nilang San Pablo, ang kalan-o namo karong adlaw ihatag namo karong adlaw. Di ba? Kinsa man ninyo igasunod aning ebanghelyo ni Kristo
taas ang kamot. Mayo. Kinsay nagsunod anang ebanghelyos kalibutan nga tigom gyud para sa future. Taas ang kamot. Mga bakakon. Ako bitaw, ngayosay, ambot ning akong ubang igsoong pari. Nagi mo ingon ako, Father, pagkuha og insurance para sa imong healthcare o sa imong pensyon. Na kung ano man, sus, Father, dili ra ba permanente nga maitaglawas niya ikaw, pari, wala ba kay asawa, wa kay pamilya, kinsa man niya mo secure sa imong future. Nako, ay na lang ko tagai, anak. Sa nga naman, nako, nganong magsige pa man ko secure sa kong future, nga pari man ko. Ang Ginoo may mo secure. Ayaw pagsalig, Father, niingon yun ang Ginoo, lihok tao kay tabangan ko ikaw. Nako, kada adlaw kong gamisa, kada adlaw kong gadupa-dupa, bintahaan pa ning lihok ka. Isa mo lagi, pagtigom. Nako nga nung magtigom man ko, nga kung masakit ko, naaman ang simbahan. Di ba? Ang katawhan ba? Naaman. Ug nasakit ko, pila ra may pag-post diya sa Facebook, nasakit ko, kinsay ganahan mo tabang o gasto. Dada ko ninyo sa ospital. Nya, ug wa gani mo da, di, anhara ko sa kwarto. Ana, nya, ug wagi mo da, di, patay. Ini kamatay, mahibaw ning taga San Vicente nga ni gahi na ko diya sa kwarto. Kani, kamo, mahibaw mong nigahi na ko sa kwarto, pasagdan ko ninyong malata diya. Ha? Di ko ninyo ilubong? Lubong, magiging ninyong iro nga naligsan diya daprisdan. Ako pa ba di ninyo ilubong? Sa pamay ako. Ilubong ramang ko ninyo. Di ba? Di secure na. Sa pamay ako. Ug di sad mo mutabang namong mga pari nya, sige mong simba, sige mong kalawat namo, mga wa mo'y batasan, mga wa mo'y igabaos. Perte ninyong pangumpisal namo nya, kami mo'y naghatag ninyong absolusyon para mahimong putli at tubangan sa Ginoo nya. Di mi ninyo bisag paglubong na lang, pusta lang kumighabol god, ipasok niya na diyang baha. Og namoy ika-afford, namoy nakuha nga lubnganan sa Manila Memorial. Pwede sa ninyo gibutang dito. Good. Siya ro wagi mo sponsor ni am gani ni palit na tog slots. Timan ilang ni og pananglitag mamatay ko karong gabi ba, mamatay ko, islat-slat lang niya ang lungon. Og tagpila ang lungon ba, i-announce lang sa Padersiano, namatay naman, anya champion man siya sa slot, tag 100 pesos per slot. Ang atong lungon, tag pila kayo inyong paliton, tag 20,000 siguro, diha sa anang mga baratohon lang, ay lang na kayong mahal, kay madugta raman na. Kana lang kung igo lang maalsa, nga di sad ko mahog sa sao, kay alsa niya nyo din igpadagan, mahog pala kung mahibilin ko diha. Kana lang igo lang sang mada. Pero ayaw nang mahalon ka, ayaw na'y kapuslanan. Nya ako sa nang giingon, nga kung magdialysis ko, aron lang ko mabuhi, ayaw na lang, pasagdi na lang kong mamatay sa kidney failure. Kung makanser sad ko, nya kana na lang yung chemo, mao na lang makabuhi na ako, ayaw na lang, pasagdi na lang kong mamatay sa virus sa cancer. Kay di man ni maong kinabuhia ang atong anong standbyan ba? Mabitang matag-adlaw ang atong kaon, kay matod pa sa Ginoo, wa mo masayo doon say mahitabo sa sunod adlaw. Mao na ang atos ang pagpangayos Ginoo, matag-adlaw. So hinaoton ta, nangayo ko, karong adlaw daghan untang mo palit og slots. Karon lang adlaw, wa mo kay bawo og mabuhi pa ba mo. At least karong adlaw makapalit mo og slot, kay magsige mo gingon ini ka month end na lang. Unya dili na mo kaabot month end. Karon na lang mo palit. Ingkaw pa man ko ikapalit pa der, ug gusto jud kang mo palit, makapalit ra gyud ka. Ibaligya usa nang imong cellphone or iprinda ba na nimo nya palit kag slot. Lukata lang niya ini ka month end.
Ana, nya ang ikatulo nga makapahimo na tong tinuod gyud nga niila nga amahan nato ang Ginoo kana gyud niingon pasaylua kami sa among mga sala. Nya misaad pagid ta sa mga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Kani maoy nindot kaayo nga intimacy, forgiveness. Kabantay mo kamong mga banag asawa kana mag-away mo, makasa ang imong asawa or imong bana nya inigpasaylo ay ninyo unsay mahitabo? Unsay mahitabo? Gakos no. Intimate kay ba? Gakos gina niya hila, sorry ha, sorry po. Tanawa di ba sunod tuig bunyag na sad. Kung mag-away ning kana gunong banag asawa nga magsigig away, daghag anak kay iniguli ana gakos man gina ana pero mag-away ang pari ug ang madre usahay sad makabunyag sa tingali. Kung mo kumpiyansa adili wala ra na siya kana ra praise the Lord rami niya ang katapusan nga nindot sad nga makapa-intimate nato kanang niingon ta ayaw kami itugyan sa lisod nga pagsulay or luwasa kami sa mga dautan. Kana bang moangkon ta nga pildi kita siyawa. Kunwa ang amahan, pildi kita siyawa. Ayaw gyud di kita magpaalig-alig nga makabuntog tagyawa. Pero kay naa man tay amahan, musalig pud ta nga wa sa giyawa nga di nato mabuntog basta suod lang ta sa atong amahan. Prapud anang bata mabuwag gani na sa iyang ginikanan, hilak ikakupot na ana din agi na mahadlok bisag na apay mga tao dihang mga buangon kanang away-awayon sa laing bata. Bata hilak ikananay nanana siya iyang papa magkupot na sige na iyon. Musukol na siya basta nana ang iyang papa nagunit na siya. Kabantay mo ana. Mausad na kita. Damagan ta siyawa mahadlok unta ta pero makakupot na ta sa atong Ginoo sukol na tagyawa mo na ato mga exorcist isog kay na sila atubanga siyawa nga naman naaman sila gikuptan nga Ginoo pero kita lang na pari anang kanta nga o tukso layuan mo ako magsigilan tag ingon-ingon sa tukso layuan mo ako asa mo palayo ng tukso di naman na madaghangyo-hangyo. Ingnon ginani mo in the name of Jesus, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Palayo nako. Ugma na lang sa ta magkita. Diba? Palayo nako karong adlaw, ugma ta magkita. Na. Nya di ka ugma na sad, ampo na sa kasamahan namo. Igdool na sa tukso. Oh. Ugma na lang sa ta magkita. Kay ang kalanon manamo matag adlaw. Nay moingon nako zaman mubiya na kasi imong sala. Di lang ko musaad pa dir. Ano di makamusaad? Makasa lang yapon ko. Mahimo kong bakakon. Nako dili ba karong bang adlaw musaad ba ka nga imo nang isalikoy ang sala karong adlaw? Isa karong adlaw mo pasalig ko pero di kong pasalig sunod adlaw nako ay na lang tong sunod adlaw kay posible mang mamatay ka karong taod-taod. Ang importante karong adlaw musaad ba ka nga mosunod kas Ginoo ug mao na ang atong intimacy with the Father. Kaming mga pari mao nay among mission nga karong adlaw kamo unta kita unta makabuntog og sala masuod sa amahan ug makatabang ngadto sa uban. Matud pas atong tubag sa Salmo unsa to? Ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan ug unsa may gisabot sa Ginoo nato kun kamo magsigi og sunod nako faithful mo kada adlaw moabot yung adlaw nga magtipon ta didto sa akong gingharian sa langit ug mao na itong himuon matag adlaw ayaw na lang paghuna-huna ugma huna-huna karon makigsuod ta sa amahan mahimo taon tang putli nga asawa ni Kristo manindog tang tanan.